Ready ng kamera, bro? Ready na, boss! Daghan na ni bro! Bilyon na, boss! Sige! Mauni mahitabo sa musupak sa mong balaod! Kami ang Alpha Palautog! Utog! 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 Grabe ha. Nala sila ang biktima ang grupo sa palautog. Saan na, boss? Usag na, boss. Usay, boss. At may duha. Permission. Karon, paganda mong duha. Hatagan ta mong misyon. Adto mo sa buntod. Kinahanglan inyo tong ang grupo sa palautog. Kuha ninyo? Yes, boss! Commander, boss! Turaton niyo bantay. Saan mo tara? Sit-sitin niya, nighanag lingi. Akong pusingan. Hoy! Zamro! Sniper! Ako! Ay, patay. Sige. Matay. Asam din kampo ni mga palautog. Ato ko lugur take. Nanamang sniper. Daghan na ng views sa itong video! Nabiral! Bilyon na, boss! Napay ang bash, boss! Watag pakyala! Kata na ni, boss! Alpha Palautog! Ganun karon. Utay! Surrender na mga palautog! Palibutan na namin kayo! Arme! Tagotan niyo! Kupo! Kupo mo na to! Kaya niyo! Lalabas! Hoy! Palautang! Wawa yung grenade! Dagan, boss! Ang recovery mo! Bala ka! Kuwang sniper! Kaya tunggok nun! Wah! Ah!
Mission encounter! What's up mga bay? Daghan nga salamat sa mga ni-support sa Buntod Tamay. Salamat kay inyo mga bay. Nya sa katong wala pa naka-subscribe sa mong YouTube channel, palihog na og subscribe. Nya follow sa mong Facebook page Buntod Tabay. Nya palihog na lang sad mi og share sa mong mga video sa inyong Facebook para makita inyong mga friends sa Facebook nya. Kuan sa ganahan magpa-shoutout next video, comment lang mo sa comment section. Para mawa ang kalay! Buntod Tabay!